adlaw mga bata. Andam na ba kamo? Atong katunan karon ang kabahin sa matag pamilya nga adunay pagkalain-lain o pagkaparehas. Pansadili pa, atong balikan ang inyong nakatunan sa miagi nga semana. Kinsa man ang mga miyembro sa pamilya? Si Papa, si Mama, si Ate, si Kuya, si Bunso o ang kamanghuran, si Lolo, si Lola, si Tita o Tiya, si Tito o Tiyo, sila gitawag og mga miyembro sa pamilya. Kaya ba nimo nga ihapon ang mga miyembro sa inyong pamilya? Ang matag pamilya adunay mga pagkalain-lain o pagkaparehas. Adunay gamay ug dako nga pamilya. Lantawa ang hulagway sa gamay nga pamilya. Gamay nga pamilya. Kini usab gamay nga pamilya. Gamay nga pamilya. Ug kini dako nga pamilya. Dako nga pamilya. Dako nga pamilya. Dako nga pamilya. Madako ug gamay, importante ang pagminahalay ug walay away aron hapsay ug malipayon ang tibuok banay. Aron magpabiling hapsay ug kanunay nga malipay, ipabilin ang naanda nato nga kultura sa matag balay, sama sa mosunod nga hulagway. Magdungan og kaon kung naatanan sa balay. Mag-ampo sa kanunay. Magtinabangay. Paghatag og panahon o oras sa usag-usa.
Ani pausab kamo? Importante ang panaghiusa sa matag pamilya tungod kay sila ang pinakaimportante nga tawo sa atong kinabuhi. Atong sulayan ang inyong nakatunan karon. I-drawing sa papel ang gamay ug dako nga pamilya. Kuluri kini. Daghang salamat. Hangtod sa sunod mga bata,